engineer pa. Ikaw naman makatigil kita ganita. Hindi na malalis. O, lagi. Pero mas labing maayo nga may magsumok-sumok ni Day. Bebe. Ewan sa may isulti na itong pirmin. Kung patabangan ko dito niya. Pati ko. Oo na, tapos na. Nga, tuwa na naman si Permin. Imo na sila warningan, di ka si Permin ra. Hasta na si Gaspar. Mo lagi. Beto na ko be. Prangkahin na sila. Nga sirado ng sabot. Puno na mo sa tubig ang lapirong. O siguro na, nga maako si Inday Clarita. O kaya na sila basta sumuka. Kaya wala na sila. Wala na sila esperansa ni Inday. Muna ako isulti. Mauna, ayaw na sila basta sumuka. Sige. Ako na doon. Ugulitan dito sila masugot na doon eh. Na, kung di sila masugot, naara nila. Dumtan ko sila hangtod sa hangtod. Sige. By the way, kining ucap itu merasa mabuk si James si Philippine. Ano ba sa ulit bawa na, Pastor? Unsa man, importante ng tuyo nimo ngadto kang permit? Labi ang importante ha. Dili may magbuntagan ni James. Di ay. Sulti na lang nako kay ako lang mo paabot ni Pirmin. Tempakin ni. Dili ang akong tuyo ni Pirmin ako ibili nimo. Tempa wa ka kinom? Nganom day? Baw lang ako bang malimot ka. Pastor, Oh, niya man lagi ka. mardi ka rin. Doon ako tuyo Pirmin importante. Isulti lagi na ang tuyo nimo nako. Ay na lang. Medyo gadoda dyan kung may kainom ka. Di ay. Dahil pa ko. Bugyo. Akiring. Margie, abinin mo ba? Huwag ka may bawan eh. Sultente kas tinoon nga. Gisugda ng project na lang ni Engineer Gam o Engineer Pahak sa Lapirong. Punos tubig ba ang Lapirong? Ibaw na mi ana, oy. Tingnan naman di ay. Kung mauman na ng project ka nila ni Engineer Pahak o Atty. Gam, magpakasala sila sa mga anak ni Mr. Neve. Sila si Ma'am Susan o si Inday Clarita. Nga naman di good. Naibaw naman sinoy Fermin ana og sinoy Gaspar. Mong isugo ko ni Atty. Gam nga dili nan ko kapugad nga maangko naman ni Atty. Gam si Inday Clarita. Dili lang pa sa magsumukon ni imong mga igsoon. Si Fermin o yung man si Gaspar. Siguro nagiday na. Siguro na in emergency. Kaya mo may lagi kasabutan. Sabad yan ni Pastor, oy. Halhal ka lang yun. Anya, mapuno gid ka na nilang tubig sa Lapirong. Uy, mapuno. Kaya gisog na magtrabaho. Puno na. Si Inday, huwag inaalok na ng proyekto. May katawalas Inday, ana. Kaya matag ba niya? Isang mag-unsa pa sila, iligid na nila mapuno sa tubig ang Lapirong. Kinsa na yung anak? Si Inday.
ni mo anak. Si Margie, ang isolat Pirmino Gaspar, mo ay nagsulti. Estupida! Karamba! Ibalada. Dili ko mutuo nga hindi Clarita mga sulti na, Pastor. Ikaw, mutuo ka nga hindi mga sulti na. Hindi, murag. Wala hindi! Diretso ka! Mutuwa ko eh. Ah! Nga nung may nguno ka nga mutuo ka. Murag, mutuwa ko nga. Dili tinuod. Pero ano sinulti, ano Pastor ha? Klaro ginagawa. Ato ako no, gamit sa nere, Pastor. Klaruha ako ng antos inday. O, tinuod na nga, hindi katawa siya nga. Hindi, yun na lang mahimong tamang project. Oo. Sigurado, sa'yo na pa to ni. Ay, sige na, isabot ko. Ayan, diretso ang tinday ha. Susihaw na. Panit kung nakibaw ba sila nga nagtrabaho namin. Ayaw lang ako sa pumunta. Pastor, panit lang mo sa. Pero kung may higayon, pumunta sa. Balita nasugod namin. Ugba, kirli na mo ni. Tula ko. Magbato ko. Siyempre. Marge, may nangiya ka kay magsabot tag maayo? Unsay mo, Marge? Juice or kape? Gayda, parehas lang sa imo. Naging anong ko to si Noy Fermin day nga sa sunod na itong pag-atos ligwan, magpadoon lagi ko ta sa lango. Mahadlok man ko anak, Marge. Uy, kay tawan mo kuno ng lamon. Ang mga lalaki ray musod nga to sa lango. Unya, ang mga babay, magpaabot ta des gawas. Kuya, anak, Marge. Uy, Nganong mahadlok man ta? Nga ang mga lalaki ray may musod. dako sab noon ang posibilidad na tuara sa suod sa langit ang maong sungkod. Mabitaw ko no. Matod pang manoy. Ah, ato ra niya nasabutan. Ano na Susan? Ay, sus. Tara sa taas, sa iyang kwarto. Way gawas-gawas, kinang luod. Nga naman. Ay da, tungod ragod sa iyang nahibawan, nga gipatrabaho na ni Engineer Frank ug ni Engineer Paha ang pagpatubig sa lapirong. Ah, di ay? Pwerte gid niyang hadlok ka nga matuman na ni Frank ang pagpuno sa tubig sa lapirong. Bitaw sab. May katarungan sa boy nga mahadlokit si Susan. Maubitaw nga wala na lang ginakupugsa sa pagpagawa sa iyang kwarto. Kay tingali yun niya makiglantugi lang siya ni Papa. May katarungan sa boy nga musupak kid si Susan. Kay di sa biya lalim nga maasawa ka sa taong wa nimo higugma. Ako di ay, nahigugma day ko ni Frank. Nga nainiguro man sabto. Nga mapuno niya ang napirong sa tubig. Unya day, o kamadlok. Simbak ko. Matuman nila ni Engineer ikaw ug Engineer Pahak ang gipangandoy ni Papa mo. Imposible kayo na nga mahitabo, Margie. Pero simbak ko day. Matsambahan yun. Mga engineer guna sila. Aw, Mas tulay. Tuyo yung...
nga, si Inday kong tuyo. Kang amawa gini mo, Pastor, no? Yung ka, may importante kang tuyo, Ninday. Mao ni tinuod. Pero wa ko musulti nga mag-istorya kong Inday. Kaya wa good manners and right conductor ka. Kaya ang utok ni mo, no? Tortilyado, binugok. Ingon ka, may tuyo kang Inday niya. Di ka mag-istorya, day. Dili lang unta. Mag-unsar man, day ka. Magsuroy-suroy lang unta ko. Ikaw, no? Nauwanan ka man tingali. Inom sa dog, otoksidin. Unsa man ang otoksidin. Tambal na sa mga kulungo. Ug sa patulon. Salig lang gano, nga inyo rin poder. Ito pagkasamo do. Gikuris-kuris na tika. Gihagit ko ni mo. Oh! Asa man? Ikaw magbot! Win! Win! And what? Sa butag unsay win? Win and what? Ha? Ano man? Ikaw rin nakasabot og giningles? Gayon sa man tong win, win and what? When, kanus a. Where, asa. What? Kinsa imungan. Eh! Patakal ka, nagahal-hal ka lang da! Sabi na! Way bot! Uy, naunsa mo? Narid siya day. May tuyo ko na siya nimo. Unya, di mo dool. Pastor? Nay. Unsa man? Dayon diri. Pastor, lingkod na. Unsa man? Importante kay na imong tuyo nako? Dili, day. Ang tinuod ba? Wa ko'y tuyo nga makisulti ni mo. Ang kanalay mo bata-bata hanggaw ang dako. Ayaw paghingaan og hanggaw sa imong isig ka tawo, pastor. Ang naghingaan og hanggaw, buang, amaw, ug bisan unsa pang mga pagtamay sa imong isig ka tawo. Gitiman ana, pastor, didto sa langit. Ug do na kay tulubago ni ana. Aday, baday? Mao na. Timan-in ang akong gisulti nimo. Aw, dali una, lingkod. Karon, isulti pastor, nganong niya ka? Kining mo akong agawon, day Clarita. Natalantar sa dihang nakadug sa tabi. Nga, bigatawa ka lang. Nga naganti siya nga punuon niya sa tubig ang napirong. Time para good. Di man siya nakadungan na. Oh, nako sab noon. Kaya nakadungog mo sa kong tabi-tabi. Ug niya ka, kay gusto sad nimo nga sutaon kung tinuod ba? Oh, mo giday. Iya mo kong isuga pag susi. Kaya misiga mo yung mata niya sa pagsulti na ko niya. Ingna ang imong agawon. Nga wa ko magtamay sa iyahang pagkatao. Ug wa sab ko kawad-i sa respeto sa iyang abilidad. Ang ako lang giingon, pastor, nga ang Ginoo ra gyud ang bugtong makahimo sa pagpabalik sa tubig sa lapirong. Ang tao dili gayud. Bisag unsa pa siya ka maayong laki nga inhinyero, pastor. Husto juga day Clarita. Dili na malalis, pastor. Hindi bitaw. Busa ing na si Frank, ang imong amo. Nga wa ko makatamay niya. Pero gisiguro ko nga di gid na nila mahimo ni Engineer Pahak ang ilang gitinguha.
mao man gani ni. Kulang niya ako. Kung ngita ko trabaho. Kay sa tanaw ko murag wa gyapon diferensya ni Inday. Mulang yaw ka. Kay tungod nagunhuna ka sa kapakyasan sa imong gugma ni Inday. Mao gyud na. Anong mulimod man ko? Dili naman kinahanglan, mulang yaw pa ka. Pinsar-pinsara na. Kay tungod lang ana. Tagamang trabaho nun din eh. Oo, pero gamay rag sweldo. May man tong atos layo kay maka dawat tagarang-arang. Aw, naaragod na nimo. Pero ayaw lagi pasangil ang kapakyasan sa imong gugma ni Inday. Di na ko gusto makakita ni Inday. Labi na tinuuro naman sa desa ni Engineer Igham. Ah, mao na. Nahibaw na ko nga nung ubiya ka din sa ato. Kahadlok na gibati mo. Aw, wa mo ko madlo. Saon ta man og wa gyud sa kuwang kapalaran. Mapildi ka umadaog. Ayaw ipasangil ni Inday ang imong paglangyaw. Tingos bawan, maoy huno na. Alang kanimo og sa atong pamilya. Pasag din na si Inday kung asa ihatod sa kapalaran. Kaysa pagkatinuod, dili pa masiguro ni Mr. Igham ang iyang kadaogan. Klaro na kay na Fermin ay. Iyan ang tinuuro ng iyang katayuan. Ay ikaw gud. Noon, kitang tanan, doon na may tumong sa kalibutan. Kung nangandoy magani ka, kitang tanan, puros tanan nandoy. Maara nimo. Ikaw ay mahibawa na. Sa balita. Bad news Pardo. Sa may dada ni mong balita diha. Narita dre, narita mo sulti. Sa man ang balita ado nga niingon man kang bad news. Wa jud ko magdaho man ni balita Pardo. Mura ko gibikoga na nis pagkadungog na ko ani balita. Mura gitalopan ng akong ilong Pardo. Halos gud ako kaginawa. Sa lagi ng balita Matabag unsa lagi. Gikatawan lang ni Inday Clarita nga atong project. Gikatawan? Wa gyud siya mahadlok. Kay wa gyud kuno tay mahimo sa atong tuyo. Kay bisa magunsa pa kuno ta, dili gyud kuno nato mapuno sa tubig ang lapirong. Mao na iyang gisulti? O lagi. Mao na gisulting pastor. Itlog sa agta. Pagkada kong balikas ana sa tong pagkatao. Engineer gud ta. Unya. Yaga-yagaan ang taginana pagkasulti. Katawan lang ta. Mao lagi. Atong si Mr. Nere. Ato siya pahunaton. Ato siyang sultian kung iya bagyong tumanon ang iyang giingon nato nga iyang ihatag niyang mga anak nato. Aw hinoon. Nakadungog man ta sa iyang gisulti. Nga muamba kuno siya linaw o wa na tunga-tunga kundi niya matuman ang iyang gisaa diri nato. Mao lagi. Ato pabutan sa kontrata nga kung mapuno nato sa tubig ang lapirong, kinahanglan mapakasal nato si Inday Clarita ug si Susan. Aw buhaton ta na. Mangadto na ta sa ilang Mr. Nere. Karon dayon? Oo, karong gidayon. Ato na. Ngano ka? Mula ka ka. Kuan ba? Si Sir, nga naman to siya, oy! Tapi bahasa Michelle dai. Ay, da si Michelle.
Niyo kauli sa ila kay kasabaan ni sir. Pero ingano lagi to si sir lagi pastor. Tingnan mo, giunsa mo ka? Ganina good. Doon na siya gikasukan. Sus na, pwede panglamban na sa mga banggo. Gisinghagan pa kung pagpatimpla og kape. Ay, to ni ay. Tuom ka to nga turne. Ngano lagi to siya? Kinsa man to iyang kontra? Ang iyang kontra, iyang anino. Ay ko singgiti pastor kay nakadungog ko. Kinsa? Kinsa good? Unsa anino? Pagtarong na good pastor. Ay, kanimo, Jocelyn, pasabton ikaw, ha? Kaya nga itong agawon, doon na sakit, Unsa sakita? napasgo. Napasgo? Unsa man sakita napasgo pastor pero pa man ko kadungog ana oy. Napasgo means napasmos gugma. Sa ato pa napas mo sa gugma. Hmm. Kaya mo pasag ko da. Karon ba ka? Napas mo. Muna yung sakit na to, ni. Napasgo, napasmos gugma. Nga naman na. Unsa mahinungdan ana? Daghan magipanglitawan ka na ito, pero way usang misugot niya. Nga nang wa man. Nga engineer man na siya. Mula gina kong kikalibgan niya. Sa kanagang panglitauhan ng mga babae, way usang misugot. Mo nang napas mo. Napasgo, napaspos gugma. Lain na day no? Lain mo lang. Pero sa bago, naulit tao sa Clarita, anak ni Mr. Neri. Unya, gisugot siya. Magya po na Pasgo. Mahimo nga ato na siyang gubaton sa katarungan. Apanon saon man, masakiton si Papa. Mao nga likayan gid nato nga mahiubos siya nato. Si Papa sa doy. Gusto lang niya nga siya rin pag-sabton. Ay, sus. Mao gid na mga amahan. Ato na lang ng sabton. Si Papa rin din. Oo. Kadit siya ako nauwi. Sige, unya. Sultihi ko kung kinsa, ha? Kadit siya. Sige, kamu dayon ha? Salamat, Mr. Neri. Pilo, manuwa man uban ninyo kulikit. Ay, sa kanil, akong sultias pahak. Do! Asa ang purikit, Do? Ha? Kung yan lang dos purikit eh. Lingkod. Sige, kay lain niya akong pag-istoryahan mo. Ako, Lipay. Ikaw, Ale. Pilo labi maayo, kuyog sa inyo kulikit. Kung yan lang dos purikit lagi. Ang isaan ako. Nga, ako tayo na si pahak nga. Padaas purikit og siguro sunod balik na mo dari. Kalon plank, unsa man ato problema, ha? Ganina raman? Nya natin nga liturong taod-taod. Nga naglagot mo sa Engineer Cam. Da. Gikatawan mo kunos lang inday Claritas lang tuyo nga punon sa tubig ang lapirong. Aw di ay? Matod pa ko na ni Inday Clarita nga imposible kuno kaayo nga mahimo nila agaw puloy og Frank ang ilang project. Gihagit sila. Gihagit kaayo. Maubitaw giadto nila kay ilag yung papirmahon og kontrata si Mr. Neri. Aw, kada hinoon, kung dili engineer, dili gyud makatuo nga mahimo nila. Imposible sa gid noon. Imposible bitaw. Doon naman si katarungan si Inday Clarita nga katawaan gyud sila. Wag dugo kaabot nila da. Mo ba unta ko? Da. Unsa gyud uban nimo didto? Sag dito sila oy. Dili tiya. Nasab ko ilain to dito ilang Mr. Neri. Unsa man? Na ko'y prospect dito. Kamong duhang Ma'am Susan ba? Patubang unog mga bisita. Nala, tayo Susan. Ayaw
Ayaw kahadlok. Tana! Ano sa may mong gikahadlokan? Musan mong kanila? Ay, sus. Ako rin bahala ni Ana. Ayaw na nagtingog. Kana? Di lang ko, day. Ikalay ito bang dito? Ayaw lagi kahadlok. Ako rin masulti. Day, dili lang ko. Kasi dili niya ako kapugong. Ako silang kontrahon. Minahain sa papa. Sige, ako na limad to. Prospect? Murag, swerte na ako ditong balayat ya. Asa mo swerte ha? Tuwa ditong babae nga nakapatandog sa kong kasing-kasing, Negra. Ang ngalan nga si Drika. Uy, hala! Ayaw eh! Mao nang bayhan nang gikurso ng daang pastor. Ayaw na lang ana oy, magkaribal niya mo. Unsa may naana ba? Swerte yung kinabuhi sa tao. Ay, ayaw na lang nagiana kay magkaaway mong pastor. Pero in love kay nako si Drika. Ano nakaingon man ka nga in love kayo ni Mos Dreka? Basta in love kay nako si Drika. Unya ati kasaysayan basta usar ka kablit. Maako na si Drika. Unya lagig mahibaw si pastor. Mag-away mo. Ay, lagsaba.